Nice guy. Ayun mga ka-treasure. Sa imong masulti ma sa Mother's Day special na to karon. So special. Special din siya kay kabi kag butas. We are on our way to Ka-Treasure TV, Katang Waterfalls. Ano siya? Blackpink of Argao. Kaliyo kog lingi. Use. Salamat sa imong mga local goods. Badul ko awe kay para. Ay pista, ang pista man ga. Kaya ko mag bisita. Hi guys. Oh, ito pa ini. Pa ini ko na ginamit. Go. Kinahanglan pa maghinay diri people. Wala. Hi, tita. Hi. Aray, Sandal na ba ka? na-slide ko. Ano yan nga? Ako man ha. Binilas na. Ready na to. Hikers. Awa si Maria. Marala wala na yan sinira ko pag palit ako. Tata na, tata. Tata na. Tata. Wow. Kanindot. Ayun nagka bukit ni. Dito tayo agyan diri bike. Ma? Hindi man diri ang agyan. Inani among agyanan sa amo ah. Ano? Dito mo daw Dito diri agyan og bike. Amo Unsa tita? Dito mo daw sa natin ha. Kuan. Namay kalsada gamay din. Pasulod inani na. So kinahanglan ta mag tinail diri guys. Kay slippery. Ayaw! Balik ka? Bawat? No. Handig pa, uy. Ha? Handig. Kailan kag handig lang? Lunch. Yeah. Pinawin ka na wala ka na. Asa? Okay. Baba. First stage. Ginawanan. So, di na siya pwedeng mainom. Diri. What? Dito pa din. Si mama. Oo. This is nature. Nature. This is Katang. You want to experience hiking at falls with a little bit of hiking? Rin na mo sa Katang Waterfalls. Katang Waterfalls. So, pwede na tayo magchinilas diri people. Unsa to tita? Ay, ang yuta na mo sa una niya. Kaya na nila ni sila ako isuon niya pisuni ba. Mo yung yuta na to din. Dili oy ila kanila pisuni. Oh. Mo lang si. Kati Shuni. Ila. Kanang bibi. Mama ni Kuya GP. So, i-expect ka lang, hindi ako gayi. Riya, baka. Riya. Perfect naman. Ako na makikita. Ba ni? Ah, isa pa. Ang sabay tawag na. Walang. Bugnaw kaya ang tubig diri. And Katang is
rich in nature. Di ba? Picture perfect yun siya. Di man siya init kayo ang padulong, pero worth it ra pod kay you will experience man pod nature itself. Tapos igabot nimo dito bugnaw kayo ang tubig. Nawa oh. Nindot kayo dudes, gawons. So don't mind me, I'm sweating a lot. But it's okay because all of this will be worth it. Igabot nato sa Katang Water Terraces. And don't mind also my dark circle eyes. Okay, ingani gyud ko gipanganak. Okay, a little bit of hiking. So kanang enthusiast gusto og hiking, nindot diri. Kay nindot man pud human sa hike. Ay waterfalls. Pero isa lang ni siya sa pwedeng agian ha. Pwedeng nimo agian to water terraces. This is just one of the way to access water terraces in Katang. Oh, I'm breathing deeper. Oh. Pwede man ka moagi, musubay ka sa sapa. Ang kana siyang trekking, mas lisod yun na siya. Need ka og proper equipments, especially proper shoes. Ako na ihatag kay Claire, kay kapoy na kong tabi. So, happy na tayo maabot, guys. Gawas ang alcohol sa kulawas. Masan ko. Tita, okay ra ka, tita? Happy Mother's Day, tita. Mango ni Mother's Day ako gibutang. Naung sa naka-hiking, binaung sa naka-hiking. Mango ni Mother's Day nagtangog busi. Nasa lay tubig. Ayun. Ilan ka ma? Kasi kakalo. Mutaas kayo. Kabalo na ko. Dili man meron lagi. Ako pinawag gikan sa kuan. Kandabong. Oy, padaplin. Okay. Okay. Ikaw. Ikaw. Ako gituan. Swertres. Hapit na nila. Ha? Oh, diba? Hike, hike, hike. Yeah. Singot. Let's go. Igabot na to dito, nanguli na sila. Yan na sila katianaan. Okay. Diba? Walang ang view. Wow. The view. Mother's Day special. Sa imong masulti ma sa Mother's Day special na to karon. So special. Kay special din siya kay kabi ka kutas. Ipatanga ang bukid ang Tanga mother. kayo. Tangason kayo as in. Isa ning balay diri. Kang kuan. Wala na gapayo. Kang heaven. Nakaagi na pod med diri. Nagadala mig bike. Pero pabali. Hapit na ta maabot. Tara, ato ang tour guide kay ang ex-member sa Blackpink. Buhok pa lang. Kailan na yung ka nga Blackpink na siya. Okay, diba? Ingat din okay. Di ba? Awa. Ingat kayo. Pagkuhan. So, every angle diri sa Katang Water Terraces kay Insta ready, Insta pic. What? Saba? Ko ba? Instagrammable de ang term. Pero ako naong di. Ako gunaw gisingot, punog singot. Okay, ang akong left hand napuno og ang akong left
arm. Diba? Ayun, kanina lang mong kuha, no? Kanina lang dahil kuha ni mo towel. Kanina lang kung iligo kanina t-shirt eh. Basa naman kayo. Ah. Ini siya kayo. Kamu ka. Nakatagok lang. Ang sangin. Ayun. Hapit ka lang. So, hapit na ta sa water terraces in Katang. So mag-enjoy ta dito para worth it na atong lakaw. Ang video is naabot nag 13 minutes pero murag mga 10 minutes na siguro ka nag-stop kami kanina sa tindahan. So almost there. Okay, naabot na kita sa Katang Water Terraces. Sama ni ongoing pag ang kuan ang ato ang water terraces. Nindot na kayo, pero nindot na kayo, nagga na kayo kuan, nagga na kay cottage. Ay kisagit og tita ma. Under construction ay mga cottage. Ay maligya og beer, turon, soft drinks, cherya, and tura. What's up? Nata sa backdoor din ni Agi. Balong na ta. Okay. Wow. Bugnaw kaning tubig diri guys. Murag mahadlok mag samot na kay bugat ko ba. Mahadlok. Okay, so nanajud mi diri. Diri ang shareholder owner sa Katreasure. Together with his wife. Ay mga ka-treasure. Hey, Ate Gargar. Duwa sila og chess. Pwede si agawon diri. Agawon din. Bro. Focus agawon. Agawon. Cottage. Dito na ay mga gihimo nga mga room for rent para overnight. Ongoing pa gyud, developing pa siya, and nindot na kayo. Na ay mga life jacket. Di makita ka na ay. Come on. Tara. Wow. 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 Nice kayo. Muna na bagaan na motor ka naman tindig. Madali ang ligid, inisod.